Piskay kaayo nga pamalandungan ang Ebanghelyo karon tungod kay naghisgot kini sa usa ka mahinungdanong butang nga dunay kalambigitan sa atong kinabuhi. Unsa man ni ang gitawag og misyon. Gipada ni Hesus ang iyang mga tinun-an alang sa usa ka misyon. Ug unsa may tuyo ug unsa may iyang gisugo niining maong misyon. Kita angay tang mamalandong niini kay kada usa nato sa atong kinabuhi duna putay misyon. Tanawa kita nga ninimba dinhi karon lain-lain tag mga kinabuhi. Na ay maestro o maestra, napoy empleyado sa gobyerno, napoy barangay kapitan, ni ay pare, ni ay mga trabahante sa nagkalain-laing mga ahensya o nagkalain-lain nga mga buhatan sa publiko o sa pribado. Pero unsa may nakapahiusa natong tanan ang atong usa ka misyon. Mga pinadala kita sa Ginoo. Unya kabantay mo sa Ebanghelyo giingon dinhi gitigom niyang napulog duha ka tinun-an o gipadala sa tinagurha o gihatagan sila sa gahom. Pero natay mga butang nga timan-an sa Ebanghelyo karon nga diin atong pamalandungan. Primero, sa pagpadaan ni Hesus sa iyang mga tinun-an sa tinagurha, wa mo kabantay nga bali lagi ang iyang gisugo. Ingon mo siya adyaw pagda o pagkaon. Adyaw pagdag baon, adyaw pagdag kwarta, adyaw pagda o bisan unsa, adyaw pagdag ilisan. Kuno na ako no kita ingani padong tamulakaw. Diyan tag adyaw pagdag ilisan, adyaw pagdag pitaka, adyaw pagdag ATM, adyaw pagda o kwarta sa may mabuhat na to. Pakulbaan mga nitagdi mo andar na itong wifi, mara naman tag matarantar. Labi na sa mga batanon, maadyo pa wifi pamahaw kaysa wifi. Imagine na, gisulti ni Jesus kalisod, o imong hunahunaon. Limang ka, adyaw pagdag laing bistib, o pasabot di ka padadaw ilisan. Adyaw pagdag kaon, adyaw pagdag baon, adyaw pagdaog kwarta. Nga kining mga butang nga mao man ni importante og mulakaw ta. Dugay mga nitawsay makagikan mabidyaan mga nitawsay na eroplano kay kapuliki patag panghipo sa ato to mga lipstick kay tanang color sa lipstick isod papod tanang klase sa makeup dadon tanan mo nang usahay ining abot sa tuwa na sa pangano dag eroplano mo pay pag-abot na to sa airport. Pero unsa may gitudlo sa itong Ginoong Hesukristo, ngano man nga kini mayong giingon nga adyaw pagda. Gitudluan kita niining maong pahimangno sa Ginoo nga ang arumasabtan ninyo, ang kalampusan sa atong mga buhat wa magadepende sa unsay naa nato. But una sa tanan ang kalampusan sa atong mga buhat sa kalibutan magadepende una sa tanan sa iyang kaluoy o sa iyang panalangin. Kabantay mo sa Ebanghelyo, mo bitaw nga nganong giingnan man ni Jesus nga adyaw mo pagdaan ni mga butanga importante man ni kay kahibaw na daan ang Ginoo nga sila kay gipadaman niya isip iyang mga misyonaryo og magsasangyaw kahibaw na ang Ginoo unsaon og asa sila ipahiluna. Di ba? Kabantay mo. Mo bitaw dinhi giingon dinhi sa kadapit sa tunga-tunga kun mahiadto ka mo sa usa ka dapit diin ang gingon dinhi sa inyong pag-abot sa lungsod adto sa balay adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo. So giingnan ni Jesus adyaw mo pagdag kwarta, adyaw mo pagdag ilisan, adyaw mo pagdag puntil kay naana sa hunahuna sa Ginoo nga di na ni pasagdan mga tawhana. Naasabtan ba? Ingani sa atong kinabuhi. Daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga ang atong saligan ang atong kaugalingon. Daghang mga panahon nga sa atong kinabuhi ang atong saligan, ang atong kabright.
Dagha mga panahon nga atong saligan sa atong kinabuhi ang atong sapi. Dagha mga panahon nga atong saligan sa atong kinabuhi ang atong pagkamaayo mo plano. Kay daghan tag na eskwelahan, daghan tag training nga nakuha, daghan tag mga strategic planning nga giapilan. Ug tungod ni ana maghinubra atong pagsalig sa atong kaugalingon nga successful lagi ko ani. Pero ang ebanghelyo nagpahinumdom nato nga di ay na garantiya. Ang kalampusan sa atong mga buhat naara gyud una sa tanan sa grasya ug panalangin sa Dios. Asa man din nato makita tan-awa sa aktual nga kasinatian sa kalibutan. Daghang mga magtiazon nga atong nahibaw-an nga ang bana wa gani ka eskwela grade 1. Di gani makabutar. Unya ang asawa pod labaw na nga wa gani kakitag eskwelahan. Pero ngano man lagi nga moabot man sila 50 years in marriage. Ngano man lagi nga moabot man sila 40 years in marriage. Ngano man lagi nga sa ilang illiterate maingon tampo nga makapaeskwela silang mga anak nga profesional. Tungod sa grasya sa Ginoo. Dili garantiya nga unsa ta kamaayo sa atong kinabuhi, successful ta sa atong mga misyon. Ang tanan ato yung isalig sa Ginoo. Nagani ko'y nailhan nga magtiayon kaniadto nga ang bana graduate o na-doctorate sa counseling, family counseling. O niyang asawa graduate pag unsa to nga psychology. Mga bright sila kaayo, mga summa cum laude. Pagaminjo nila tulora kabuhan. Buwag. Ngano man, puro man mga kuyaw, puro man mga banggiitan, unya kanalagi maghunahuna tanga kanunay kitay insakto. Sa kinabuhi nato, ang Dios ra gyud ang makahatag nato sa hingpit nga kalampusan. Ikaduha, sa ebanghelyo karon, giingon dinhi nga ako nga nagpadala ninyo o gitagaan ko kamog gahom. Para asa maning gahoma? Dili aron iabusar sa uban. Dili aron ta maghari-hari. Dili aron ta mahimong halangdon og sikat. Bat gitagaan tag misyon aron ta makatampo nga matukod ang gingharian sa Dios. Ug mao kana atong misyon nining kinabuhi. Usik na atong kinabuhi ug di nato magamit. Usik na atong kinabuhi sa kalibutan ug mamatay rata nga way nalipay nato. Usik ug sayang ning atong kinabuhi kung inighuman nato sa kalibutan nung panaw, mamatay ta nga muraratag buwa sa sabon nga mawarang sa takulahaw. Mga importante nga naa jud tay misyon ug naatay mabuhat nga maayo alang sa gingharian sa Dios. Una kay lain-lain matag kinabuhi, lain-lain putag misyon. Ay nakita na sa Facebook, kini kining atong mga misyon, lain-lain sigon sa atong tawag sa kinabuhi. Ug asa kuno na makita anha sa atong slogan. Kaya mga sundao kuno, mga soldiers, ang ilang slogan nga nagpadayag sa ilang mission is no retreat, no surrender. Unya ang mga Marines, no guts, no glory. Mode ko na nilang slogan. Ang mga pulis, napo nila, no pain, no gain. Unya wa po paarkansi ang mga security guard. Ang ila kuno, no ID, no entry. Nawa pa sa paalkansi ang mga barangay tanod, ang ila kuno, why kape, why duty. Naatay mga misyon ni ining kinabuhian. Kamu nga gitawag diha sa pagpangalagad, isip, ginikanan, inyo ng misyon. Lisod karon ang pagaginikanan. Kabantay mo mga ginikanan karon atong mga anak, di naganahag sakripisyo. Di naganahan sugoon.
ug suguon nimo mo samot og hayad anang lingkuranan, hayad anang katri, mo nagingon sa mga tiguang kaniadtog imong sugo, imong sugot, akong basaw, akong sadyaw. Mo man ang ekspresyon nga kanang ikaw may kasugo, ikaw ra po'y mubuhat. Lisod ang pagaginikanan karong panahon na. Sa una kita sa gagmay pata, sipatan tagmata sa atong lulog lola, sos mo karatil naman ta. Karon suway sipat nimong anak, ikaw pa'y wala paruhan o magkalisod. Lisod na karon ang pagkaginikanan, pero maumanay atong misyon. Usahay gani sa mag-eskwela atong mga anak, kita gani murag kitay gagama sa tanan. Atong anak sigig duwag computer, sigig duwag ML, sigig duwag tanaw karton nga salida sa TV. Kita mo gatabas og manhak, gagamag wakwak nito kay ipasang assignment ini kaugma. But unsaong ginikanan man ta? Mao kini ang kinabuhi. Kinahanglang naatay misyon. Kay kitang tanan gipadala aron kita makabuhat og maayo para sa gingharian. Unya, unsa may giingon dinhi? Kung muadto kamo sa usa ka dapit na mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Sa may buti ipasabot ani. Ang uban ra ba ila ning sabton nga maldisyon? Dili. Ang buti pasabot ani kining maong bahina sa ebanghelyo nga pananglitan gisugo ta pagsangyaw sa maayong balita, unya wa ta dawata. Sa giingon ni Jesus, biyahe ka ng dapita. Buti pasabot nga ayaw ipamugos ang tanyag sa maayong balita ug dili pa na nila madawat. Ang importante nga ang imong kinabuhi mahimong ehemplo sa usa ka maayo nga kinabuhi alang sa uban. Ug mahimo kang mga saksi sa paglaom. Ingani ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi mahimo nga tinuod kang misyonaryo, mahimo nga tinuod kang magsasangyaw, dili kinahanglan nga moadto kag lajong pao aron mahimo kang misyonaryo. Mahimo kang misyonaryo bisan sa imong kauban sa purok, bisan sa imong kauban sa dajong, bisan sa imong kauban sa simbahan, bisan sa imong kauban sa pundok. Kaya ang tinuod nga pagamisyonaryo, giunsa nimo pagpuyo og pagsaksi ang imong kinabuhi. Kung giunsa nimo pagtisok og paglaom ang ubang mga tawo nga pinaagi sa imong maayong kinabuhi, madasig sila. Ang mga tawo nga nahugno malig-on, ang mga tawo nga huyang makusgan, ang mga tawo nga galuya maaskil, pinaagi sa imong kinabuhi. Maunay misyon. Kahinumdom ko sa kaistorya. Dayo sa kabatanon nga nawad-agana sa iyang kinabuhi kay gibuwagag uyab. Kay isang uyab, pobre maintawon po siya hingkojog o pensyonado nga dato. Diya kay natingba naman gusto sa ijahang pagbati itong iyang uyab, nawad-an sa paglaom, mura sa gidatugan o kalibutan, pagkaamgo niya nga nangitag lain iyang uyab. Butong gahuna-huna siyang magtubok sa kaugalingon, maghuno sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ingon sa Ginoo, wa na mo kun makakitag maayong dagan sa akong kinabuhi, madyo pay tapuson ang tanan. Pero ingon siya, sa di pa nako tapuson akong kinabuhi, Ginoo, gusto pa kong makadungog sa imong tinuod nga mensahe, unsa bagyod imong laraw sa akong kinabuhi, imo bagyo kong pakamatjon karong puntuha, karong taknaa. Mutong kuha sa Biblia. Pagkuha ng Biblia, pijong-pijong siya sa isang mata. Isa Ginoo, unsa magaling akong mabasahan aning maong pulong maninimo kay Biblia mani, maugi akong sundon. Piyong-piyong niya yung anak, abli niya ang Biblia, butang niya iyang tudlo, pagbuka pa sa isang mata kay iya mang nabasahan, og si Judas gahikog. Ito patay. Diya kahikogon ko siya, no? Yung matang Ginoo, mauma dyan imong mensahe kay si Judas gahikogon. Muto isa na pong gisirag balik kanang Bible cutting, piligro man ang Bible cutting. Kang sige kag abli bitaw say mabasahan nimo sundo nimo da John.
Sira gahuna-huna ni jag maudyo ni mensahe sa Ginoo nganong si Judas kahikog may akong nakitaan. Sira ni jag balik, sirag balik. Pag-abli dito na pud mahipunta ang isahang tudlo atong sambingay sa maayong Samarianhon. Katupit ang dahitaw nga nangutan na Ginoo samay akong buhaton o makaangkon kung kinabuhing dayon. Ingon na Ginoo higugmaan imo isig ka tawo. Diyan nangutana bitaw tong nakiglalis bitaw tong tawo kinsa man niya akong isig ka tawo. Giistoryahan sa Ginoo na ay gikulata o gibijaan nga himatyon unsa ang pare hing labay wa mutabang ang libita ang hitabang katong Samarianhon isang gialsa gipasakay sa isang asno mo na giatiman. Diya sa katapusan ato giingnan man sa Ginoo tong tao og lakaw og buhata ang saingon. So primero ni jangan si Judas gahikog, pag ikaduha lakaw og buhata ang saingon. Impas. Sa atong kinabuhi gitawag kita nga mga instruments of joy and hope to other people. Mo bitaw nga sa katapusang bahin sa Ebanghelyo ingon diri nang lakaw silag nagwali nga kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sa o gihinginla nila ang daghang mga yawa o giayo ang mga masakiton. Mo ni atong misyon. Mo na misyon. Kamo mga opisyalis sa baryo padayon sa inyong misyon. Kita nga mga alagad sa simbahan, choir, lay ministers, katekista padayon sa atong misyon. Kamo nga mga nangalagad isip magtiayon banag asawa padayon sa inyong misyon ug tahas kay niining pagiha maluwas kita ug buwahan malangit kita.